Hello, hello. Hello, Mike. Testing mic 1, 2. Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang One TV channel. Daghang salamat One TV Management. Tungod sa katuyuan nga gusto namong kamo makaangkon og tukmang kasayuran dinhi sa atong probinsya sa Misamis Occidental, ang One TV. One TV. Karon, magadalit ka ninyo nining tulumanon. Kisaw sa probinsya. Kisaw sa probinsya. Usa ka tulumanon nga gituyo pahaom sa dagan sa kapag-uhan sa atong panahon nga nagtuki sa mga lain-laing mga opinyon, komentaryo, panglantaw ug impormasyon nga mamahimo nimong kaabay diha sa pagpangalagad nga matinud-anon sa katawhan. Kisaw sa probinsya. Uban ni Kuya James Dag-Uman. Kisaw sa probinsya. Ug karon, ani ana ang atong kisaw karong adlaw sa Kisaw sa probinsya. Good morning, Philippines! Maayong buntag sa makausapa Misamis Occidental o Dakbayan sa Osamis. Kumusta kamong tanan akong mga kaigsuonan? Pizza 24 karon sa bulan sa Pebrero tuig 2026. Adlaw nga Martes. Welcome sa atong ika-189 nga edisyon sa Kisaw sa Probinsya, the 189th edition of Kisaw sa Probinsya dinhi sa One TV Worldwide Channel, ang telebisyon ng masa nga nagsibya sa kinatung-ang bahin sa Dakbayan sa Osamis sakop sa probinsya sa Misamis Occidental. Every day is a great day. So let us always be thankful for the gift of life. So salamat kayo Lord sa gasa sa kinabuhi nga sa makausapay imong gipatagamtam kanamo karong adlaw ug sa imong padayon nga pag-uban sa among mga tagsa-tagsa ka mga paningkamot. Thank you kayo. Karong adlaw misidlak na gyud og mibidlisiw na hingpit ang kahayag ug kainit sa adlaw dinhi sa Dakbayan sa Osamis human sa mga pipila ka adlaw nga padayon sigig pag-ulan nga atong natagamtaman. So this is a great day. Hinaut unta nga ang ubang dapit pod sa Misamis Occidental ug ingon man sa ubang mga probinsya sa isla sa Mindanao makatagamtam usab sa susamang maanindot nga panahon nga among natagamtaman karon. By virtue of Proclamation 1169, series of 2026 issued by Malacañang, declaring Saturday, February 28, a special non-working day in the city of Tangub, province of Misamis Occidental. So, murag kining adlaw mao ni pagsaulog sa pagka-chartered city sa Dakbayan sa Tangub. So, manghinaot lang ta nga bisan unsa nga mga kalihukan nga himihon sa maong Dakbayan nga sakop sa probinsya sa Misamis Occidental mahimo unta nga malampuson, malinawon alang sa tanan. Ang serbisyo Asinso Pinoy, kinsa ang atong halangdon nga representante nga congressman, si Congressman Ando Waminal. Sa iyahang pagpangalagad isip congressman o representante sa Asinso Pinoy Party List, nagpakita lamang nga wala siya gipili. Ang iyahang pagka-representante sa Asinso Pinoy Party List dili lamang dinhi sa Dakbayan sa Osamis, the home of Asinso Pinoy. Dili lamang sa probinsya sa Misamis Occidental. Labaw ng dili lamang sa sa isla sa Mindanao, apan sa tibuok nasod nga Pilipinhon. Sak makapila ka bisis ang atong halangdon nga congressman, Attorney Andy Waminal Jr., nga atong representante o congressman sa Asinso Pinoy Party List, atong makita sa makadaghan nga higayon nga nagpakita og mga tabang sa atong mga kaigsuonan. Dili lamang diha sa probinsya sa Zamboanga del Sur, diha sa Sugbo, sa Visayas ug sa Luzon,
apan sa bisan asa nga dapit nga nagkinahanglan og panabang sa Asinso Pinoy Party List. Baguhay pa lang, usa ka DC Bahamundi Tag-at nga nagpuyo sa barangay Punta, lungsod sa Panaon. Kinsa ang yahang amahan nga si Aurelio Tag-at na hospital ug nagproblema sila sabay runon sa hospital. Pinaagi sa Asinso Pinoy Coordinator nga si Kapitan Delpin Ignacio, ang atong usa sa mga kapitan dinhi sa dakbayan sa Usamis nga nahimo og himong coordinator sa atong congressman diyang dapita sa 1st District sa lungsod sa Panaon. Mitabang og mihatag og ayuda, hingpit nga ayuda sa balay runon sa ospital nga gihambing ni Ma'am DC Bahamundi Tag-at mahitungod sa balay runon sa ospital sa iyahang amahan nga si Aurelio Tag-at. Tuod man ang kabugat sa kasing-kasing problema sa unahuna sa pamilya nilang DC Bahamundi Tag-at tungod sa maong bayronon daw na ibtan og tunok. Tungod kay ang Asinso Pinoy nga gipangguluhan, girepresentahan sa atong halangdon nga congressman, Attorney Indy Ipominal, Asinso Pinoy Party List Representative, naghatag og ayuda nga hingpit, zero balance sa bayronon sa hospital sa amahan ni DC Bahamundi Tag-at. So usa kini kapagpakita sa brand of service sa makausapa sa Asinso, dili lamang dinhi nga lagad sa probinsya sa Misamis Occidental apan sa tanang dapit sa tibok nasod nga Pilipinon, diin ang atong kugihan maabtikon og magiluyon nga congressman sa Asinso Pinoy Party List sa kanunay ug waysama naghatag og ayuda og tabang alang niadtong mga nagkinahanglan kayo sa panahon sa ilahang kalisod ug kawadon. Busa mga kaigsuonan, dili gyud nato angay kalimtan kining mga tawo nga naghatag nato og tabang panahon sa atong kalisod ug kawadon. Kay bulahan kayo ta nga natabangan ta panahon sa atong kalisod ug kawadon. So angay nato ni silang hinumduman kanunay og pasalamatan og atong iampo nga hatagan pagyud sila og taas nga mga panahon sa ilahang pagpangalagad sa katilingban aron daghan kayo ang makabenepisyo. Sa laing bahin niadtong milabay nga adlaw no Pebrero 23 sa kagahapon, ang Usamis Economic Enterprises ning dakbayan sa Usamis mihimo og usa ka surprise inspection sa atong isdaan dinhi sa public mall Pastilan. Subo kayo hunaon nga dunay 31 ka depictive skills ang ilahang nakonpiskar gikan sa atong mamaligyaay og isda. Kung ingon tag depictive skills, kulang sa timbang, limbong. So tungod niini ipang-embargo kay nakahimo man ni og paglimbong sa atong mga mamalitay, sakto ang bayad apan kung imong tan-awon sa ilahang timbangan insakto, kung imong ipatimbang og lain kulang. So sa ingon ini nga pamaagi usa kini kasabutahe, no, kanabang paglimbong sa atong mamalitay sa tinuod nga gimbong aton unya kita tanan nagbayad ta og insakto. Hinauton ta nga kining atong mga kaigsuonan nga mamaligyaay og isda tinuod nga lisod yun kayo ang panahon, pero dili na angay og himuong katarungan nga aron maluwas ka sa imong mga panginahanglan ato pong limbungan ang atong mga kaigsuonan nga nagbayad og insakto sa mga butang nga ilahang gipalit diha sa inyohang tindahan. So hinauton ta nga mahimo kini nga tamdanan, no, pananglitan sa atong mga kaigsuonan nga mamaligyaay diha sa merkado nga dili gyud
magbuhat og mga butang nga manikas sa atong mga kaigsuonan. Kay sa mata sa tao mahimong makaiskaparta, pero sa mata sa Dios nga nagtan-aw sa atong binuhatan, bisag unsaon kanang mga tao nga nang limbong sa iyang isig katawo, dili gyud na moasinso. So hinaut unta nga kining gihimo sa Osamis City Economic Enterprises sa pagpangulo sa ni Sir Jaime Tumada o ubang mga personahe diha sa atong public mall, padayon kini dili lamang diha sa isdaan, to be fair kanang tanan nga nagamit og timbangan kanang mga tindahan uban diha aron patas og angay, dili kay ang isdaan ra ang ato ang inspeksyonon. Kanang uban kay halos diha sulod sa merkado na yung mga timbangan nga gipanggamit ato ng tanahon, aron pod nga masuta nato kung unsa sila kapariha nga magnegosyo. Sa laktod nga pagkasulti mga kaigsuonan, akong gipanawagan kanabang patas o parihas nga pagnegosyo nga wala kay tao nga nalimbungan tungod kay sa ako nang gikaingon, mahimo nga sa mata sa tao matago nimo ang imong binuhatan, apan sa mata sa Dios nga nagtan-aw dili gyud nimo na malimbungan. So ang mga tao nga ingon ana bisag unsaon og paningkawbot basta limbungan pa, matod pa sa akong kanhi inahan, dili gyud mo asinso. So adto sa tasa pikas lawak alang sa mga painumdom sa atong tigpasiugda nga naghatag kanato og kinabuhi. Kisaw sa probinsya. Uban ni Kuya James Dag-Uman. James Dag-Uman. Kisaw sa probinsya. Kisaw sa probinsya. Mga Osamis noon, aniya nagkaroon sa atong dakbayan ang labing bag-o og hamugaway nga imong mapalitan sa imong mga appliances, laptop, mga nagunang gadgets ug mga nindot nga mga furniture. Ang Gloria Bazaar Bernard Avenue Branch. Gloria Bazaar Bernard Avenue Branch. Sa first floor, imong makita ang mga appliances nga barato apan pulido ug di kalidad. Mapalit ang mga refrigerators, washing machines, gas range, mga aircons ug mga kitchen accessories. Mapalit usab nimo ang maanindot nga mga LCD ug LED TVs sama sa Sony, Panasonic, Devant, Samsung, Sharp, Hisense, Panasonic ug uban pa. Sa second floor sa Gloria Bazaar Bernard, makita nimo ang mga nagunang mga furniture items nga swak sa imong budget. Anaa ang mga furnitures sama sa sala sets, dining tables, cabinets, aparador, beds, computer tables, office tables ug daghanan pang uban. Plus, aduna pa sila mga nagunang laptops nga durable ug bagay sa imong panginahanglanon sama sa Asus, HP, Acer, Lenovo ug daghanan pang mga brands. Aduna usab sila mga nagunang mga cellphones sama sa iPhones, Samsung, Oppo, Vivo, Huawei cellphone, Realme ug uban pa. Aduna usab sila mga computers and computer accessories alang kanimo. Kining tanan mamahimong mapalit pinaagi sa cash o baka sa easy installment plans upon approved application. Ug dili lang kay kana, aduna usab sila humugaway nga parking area at bang silang building luyo sa Jollibee drive-thru. Gloria Bazaar Don Anselmo Bernard Avenue Branch, the newest and the most convenient store in Osamis City. Opening hours from Monday to Saturday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Alang sa dugang kasayuran, pakikita ilang ang ilang store manager. Matawag sa mobile number 0930-255-3231 ug adunay landline number area code 088, telephone number 521-7961. Hashtag Gloria Bazaar Bernard. Hashtag Easify Your Life. Sa Gloria, oy sama. Basta Gloria Bazaar, sikat ka! Bisitahi usab ang Gloria Bazaar Rizal Avenue Branch, Osamis City. When it comes to transportation solutions, there's only one name that stands out. Go Travel offers safe, clean, and convenient way of traveling from Osamis to Manila. And if you need to send something, send it through To Go Express. From documents to balikbayan boxes to bultuhang cargo, basta padala, To Go Express na. Paspas, dali, ug kasaligan. To Go Travel and To Go Express is located along Rizal Avenue, Osamis City. For details, contact cell phone number 0908-876-0331. And for your LPG, Osamis Gas Center, authorized dealer of Petron Gasul. Order na sa Osamis Gas Center. Anaan imutang sa Teotuan Building, Mabini Street, 50th District, Osamis City. Alang sa dugang kasayuran, tawag lang. Telephone number 521-0188. To Go Travel, To Go Express, and Osamis Gas Center. Owned and operated by Miss Claire TUC.
Ang maayong paglawas mo ay unang lakang padulong sa walay katapusang kalipay sa St. Joseph General Hospital. Nagtanyag sa 24 oras nga serbisyo sa medikal, laboratory, ultrasound, x-ray ug uban pang diagnostic procedures para sa inyong kahimsog ug kaayuhan sa panglawas. Ang St. Joseph General Hospital usa ka accredited provider sa PhilHealth, konsulta o outpatient clinic dedikado sa komprehensibong healthcare nga nagtutok sa pagpugong sa mga sakit ug pagdasig sa maalamong pagpili sa mga serbisyo nga kumpleto sa pag-atiman sa panglawas. Ang St. Joseph General Hospital konsulta provider mao ang dali ug sayon nga pag-appointment sa serbisyong medikal. Ang miyembro sa PhilHealth makapili sa pagpalista sa maong konsulta provider para sa profesional nga serbisyong medikal nga inyong masaligan. Ang St. Joseph General Hospital konsulta provider nahimutang sa Washington Street, 50th Barangay, Ozama City, Misamis Occidental. Ang inyong kahimsog ug kaayuhan mao ang prioridad para sa walay katapusang kalipay. Looking for your dream home? Welcome to Emerald Residences, where comfort, luxury, and convenience come together. Brought to you by Mediatrix Homes Incorporated. Nestled in a prime location at Bagakay, Ozama City, Emerald Residences offers spacious, modern homes designed with you and your family in mind. Whether you are a first-time home buyer or looking for an upgrade, we have a home that fits your needs and your budget. Imagine waking up to stunning views, enjoying a community with top-notch amenities, and knowing you made the best choice for your family's future. From stylish interiors to world-class features, every corner of Emerald Residences is designed for the life you deserve. Ako si Alex de la Peña. Retired na ko. Mo na dire na ako ang kuan balay after retirement. Mo na ako ang dream house na. So far so good. Na ako na kwento kay kuan siya mingaw, and then ang security nato diri is 24/7 na wala yung bisakin sa makanin, and then dili prone sa baha. Unlike sa that's one thing akong ipangita nga kuan, safe lang ang lugar, and then dili prone sa baha. Ang pinaka-importante gyud sa pagkaroon is safety man. So kana nga kuan mo na pinaka amurag first gyud ako nga rason nga ana, and then ikaduha dili gubot dire sa sulod. Kay bisag gabi maglakaw-lakaw mo ko dari, as in you feel nga wala gyud manghilabot nimo anytime mo bahala na ka. And then ako maging gipangingnan uban akong mga igagaw nga kung ganahan mo, why not adto mo dito sulod Ma'am, this is for you. And now, for a limited time, take advantage of our special pricing and flexible payment plans. Don't miss your chance to own a piece of this paradise. Visit Emerald Residences from Mediatrix Homes at the National Highway, Bagakay, Ozama City. Your dream home is waiting at the Emerald Residences, where urban comfort meets countryside charm. Emerald Residences, only from Mediatrix Homes. Building dreams, one home at a time. For more information and details, kindly call our mobile number 0908-814-3072, or you may also call our telephone number 545-0776, and just look for Ma'am Lorraine Rimulta. Matud ba nila ang tinigom nga piso matag adlaw makahimo kini og milyones ka mga kaugmaon? Ang Ozama City People's Multipurpose Cooperative, kun People's Bank, usa ka independyente og rehistradong kooperatibang bangko nga adunay komon nga bugkos nga interes kanatong mga yanong katawhan. Adunay voluntaryong pagpakig-uban aron makabot nato ang atong mga panginahanglanon ug ang mga pangandoy sa kinabuhi. Kini pinaagi sa paghimo sa patas nga mga kontribusyon, pagdumala sa ilang mga produkto ug serbisyo, pagdawat sa patas nga bahin sa mga peligro ug benepisyo, ug pinaagi sa pagdawat sa mga kinatibuk ang prinsipyo sa mga kooperatiba. Ang Ozama City People's Multipurpose Cooperative, kun People's Bank, nagatanyag nining musunod nga mga produkto ug serbisyo: savings deposit, 10 loan window, trucking delivery service at the National Highway, Polot, Ozama City, rice trading, producer super organic fertilizer at Kinuma Norte, Ozama City, sustainable agri center at Kinuma Norte, Ozama City,
City and life and non-life insurance. Ang Ozama City People's Multipurpose Cooperative kon People's Bank anaan nimutang sa luyong bahin sa City Public Mall Drive, Purok 1, San Roque, Ozama City. Matawag sa telepono numero 521-1336 ug 521-4842. Sa mobile number 0951-653-0313 ug 0926-172-1740. Ang Ozama City People's Multipurpose Cooperative kon People's Bank, ang bangko sa katawhang Pilipino. Kisaw sa probinsya. Uban ni Kuya James Dag-Uman. Kisaw sa probinsya. Kisaw sa probinsya. Kisaw sa So, balik tano, daghang kay salamat sa atong master control nga gipangunayan sa atong mga intern sa makausapa sa University of Science and Technology of Southern Philippines, and of course with the supervision sa atong mga personnel dinhi sa 1TV Worldwide Channel sama ni Ma'am Risa Junsay, ni Kuya Adoni Disina, Kuya Mike, ni Kuya Saiki Tumi, o mismo sa atong tag-iyaw tugdumala nga si Kuya Johnny Tumi uban sa iyahang kapika sa kinabuhi nga si Ma'am Charis. So daghan usab kayong salamat sa atong mga sponsors nga padayon nga nagahatag og kusog kabaskog sa Kisaw sa probinsya og sa 1TV Worldwide Channel para kita padayon nga mga lagad nga maghatod sa mga matinud-anon nga mga balita diin ang katawhan adunay katungod nga masayod. Labaw sa tanan, salamat kayo sa atong mga media partners sama sa Misamis News Network na gipangluhan ni Sir Glenn Ruluna nga kauban usab nato nga naghatag kanato og kahigayunan sa Kisaw sa probinsya para mairi kini sa iyahang Misamis News Network nga account. Daghan kayong salamat, Sir Glenn. Labaw sa tanan sa atong mga viewers, sa atong mga listeners, sa atong mga padayon nga mga followers nga nagsunod sa Kisaw sa probinsya o sa tanang programa sa 1TV Worldwide Channel. Labi na sa atong mga kaigsunan diha dapit sa First District, diha sa Concepcion, sa Pangdalaga, Balyangaw, Plaridel, Calamba, Lupisayna, Oroquita, o ingon man sa lungsod sa Aluran, Panaon, Jimenez, o dinhi sa Segundo Distrito sama sa lungsod sa Sinakaban, Tudilak, Clarin, Usamis, Dakbayan sa Tanggob, hinaut mo abot na punta puhon dinhi sa lungsod sa Bonifacio o padulong sa Don Victoriano. Education is an important investment in our Usamis youth. Unsa ba gayud ka mahinundanon ang edukasyon para sa atong mga kabataan? Sa una, I can remember nga og dili mi mga eskwela, latuson mi sa among mama. Kay aron lang yun mo eskwela. Kay matod pa nila bintaha yun ang tao nga edukado kay aron dili daling maluko. So unsa ba gayud kaimportante ang edukasyon? Gani atong makita dinhi sa palibot, matag buntag, matag adlaw gikan sa Lunes ngadto sa adlaw nga Biyernes. Makita nato ang atong mga kagagmay mga kabataan. Ug ingon man kining atong mga dagko usab mga dalagag ulitaw nga sayo mangadto og eskwelahan. Unsa bay makuha nato anang pag-eskwela? Ang tinuod, kining edukasyon importante kayo sa tao una tungod kay aduna kini kahigayunan nga maghatag kanimo nga sa damlag puhon sa umaabot nga panahon dili ra ka maglisod pagpangita og trabaho o bisag unsa nga klase sa employment tungod kay aduna kay edukasyon nga naangkon. Dinhi sa atong kabukiran usahay, dili lamang dinhi sa Dakbayan sa Usamis, dili lamang sa probinsya sa Misamis Occidental. Apan I am speaking in the whole country. Dunay mga porsyon sa atong kabukiran, kabarangayan nga walay insaktong mga building schools, walay mga isaktong mga classroom. Ang uban
anaing taon ilaw man ang dakong punuan sa mangga, ayaw lang nang sa kapayas kay dili gyud na mahimong mapasilungan. Anaan ang mga dagkong akasya magpalandong, ang uban mag-atop-atop na lang yun in taon initiative sa mga magtutudlo aron lang mahatagan og edukasyon, matudluan og insaktong edukasyon ang atong mga kabataan. Tungod niining kahimtang sa kakulangan sa classroom, sa ako nang gikaingon dili lamang dinhi sa dakbayan sa Osamis, I am talking in general as a whole sa atong nasod nga Pilipinon. Ang 149 ka mga mayuri sa tibuok nasod nga Pilipinas sa usa ka memorandum of agreement nga gipirmahan kagahapon lamang didto sa ceremonial hall sa Malacañang. Apil na ang atong halangdong mayor dinhi sa dakbayan sa Osamis, si Attorney Sam Norman Fuentes mitambong aron paghimo og usa ka kakasabutan collaborating with the national government in building and maintaining more classrooms. So usa kini kakasabutan nga gipirmahan sa tanan natong mayor tali sa nasyonal natong kagamhanan aron paghimo og daghang mga lawak sa atong mga public schools. Diin ang maong budget gikuha gikan sa 85.39 billion allocation ubos sa General Appropriation Act nga gamiton sa pag-improve sa mga public school facilities. Unya kini nga pagdumala nga pagtukod og mga eskwelahan dinhi sa atong dakbayan, part and portion kini sa brand of service sa Asinso. So kining atong mga kaigsuonan kay matag adlaw matag tuig nagkadaghan ang atong mga estudyante, so dili na taangay nga mabalaka tungod kay ang atong mga local government unit pinagi sa atong mayor aduna nay mga kasabutan tali sa atong nasyonal nga ahensya sa kagamhanan nga naghatag kanila og katungod coordinate sa paghimo og daghang mga classroom og mga pasilidades sa atong mga eskwelahan. So for that mahimo na nga mahimong masayon sa atong mga kabatanunan, sa atong mga learners nga adunay maayo nga kapahimutangan sa mga panahon nga sila mutungha sa sunod tuig o karong tuiga. So for that, thank you kayo Attorney Sam Norman Fuentes, ang among halandong mayor dinhi sa dakbayan sa Osamis, sa imong usa ka pagpakabana para sa atong mga kabatanunan nga makabaton og mga classroom, mga maayong facilities sa eskwelahan dinhi sa dakbayan sa Osamis og ingon man sa imong ubang mga kaubanang mga mayores sa tibuok nasod nga Pilipinon. Hinaut unta nga mapa-implementar kini the soonest possible time. Sa laing bahin, ang atong aktibo nga congressman hilumon pero bugat ang dating, si Congressman Attorney Indy Pominal. Sa iyang personalidad hinayon, pero sa ako nang gikaingon bugat og dating dunag yoy unod. Sa iyang pagkaabogado og pagkarepresentante sa Asinso Pinoy Party List, iyang gipakita diha sa Kongreso ang iyang kahanas og kahibalo sa balaod og ingon man ang iyang pagbati sa katawhan, dili lamang sa katawhang misamisnon apan sa katawhang Pilipinon. Baguhay pa lang iyang gipasar ang usa ka balaod nun nga nag-regulate the use of gadget among children. Wala may nakahinumdum ani nga doon natay congressman nga naghimog balaod nga i-regulate kanang paggamit sa mga gadget sa atong mga kabataan. Many countries have been doing this. Ulahin na ta. Pero nevertheless, it's better late than never. We should do the same. Nga doon natay balaod nga mag-regulate sa paggamit sa atong mga gadget. Gani,
Nining panahon na karon into this digital world. Walay mga kabataan nga dili mo makita nga nagbitbit og cellphone. Halos tanan. Kung imo nagaling tawgon, ay pastilan. Bungol pas kampanang bungol. Dugay mo tubag, dili mo tingog. Tungod kay nagsigig concentrate. Dula gamit tayahang gadget. Unya ang resulta, dili ikalimod og kini mo ay tinuod pasaylua na pasagdan ang iyahang pagtuon sa iyahang pag-eskwela. Kanina ay mga panahon nga usahay ang atong mga kabataan gumikan kay nabuang sa gadget, wala na'y kontrol, lisod na suguon. Dili na mulihok ug dili mahuman ang ilahang gibuhat. Doon ay mga panahon nga mukalit lag singgit, natingala na kag naunsa, tungod kay nagdula ambot unsang klasiha sa dula, nga musinggit lag kalit, usahay mamalikas pa. So, this is timely. Para nako, kining balaod nun nga gipasar ni Attorney Congressman Indy Paminal Jr. usa ka balaod nga angay nato nga gamon og ipa-implementar sa atong kabataan. Ang mga kabataan nga nagpangidaron gikan sa 2 anyos wala nay dili nato na tagaan og mga panahon nga makagamit og cellphone kay awa pang nanay buot ng 2 anyos. Pero kanang mga kabataan nga gikan sa 2 anyos ngadto sa 5 anyos kinahanglan nga atong i-regulate ng usa lang ka oras, less than 1 hour sa usa ka adlaw. Dayon kining atong mga anak nga nagpangidaron size ngadto sa 12 ka tuig, bisag duha lang ka oras nga maggamit. Kay kini manggod nga paggamit the excessive use of gadget can affect the emotional development of a child. Nakaapektar ni sa iyang emotional development sa iyang kaugalingon. So, kinahanglan ato ning i-regulate, ato ning i-control para sa umaabot nato nga mga kabataan, sa umaabot nga panahon nga ma-secure nato ang ilahang kaugmaon para usab nga ato ang nasod nga Pilipinas secured pod. Walay mga tao nga nabuang, wala tay mga Pilipino nga nabuang gumikan sa gadget. So, hinautunta nga mo pasar ni og aprubahan ni sa Senado, dayon ihugot gini nga ipa-implementar sa atong mga ginikanan. Kay usahay kining mga ginikanan atong makita pasaylua aron dili magsamok-samok ng mga anak, katagan lag cellphone para maghilom. Aron lang makabaton siya og makapahuway sa gadget. Pero wala nagyo mas nindot nga kanang personal nga pag-amuma o pag-iistorya sa atong mga anak kaysa mga gadget. Karon gani kining atong mga anak gumikan sa kabuang o nabuang na sa excessive use of gadget, usahay dili nagali kabalong mga tahuran nato kung mulabay ta. So unta nga mabalik nato ang kanabang banding sa mga ginikanan og ngadto sa ilahang mga anak. Kaya ang nahimong close karon sa atong mga kabataan, dili ikalimod ang ilahang mga gadget. Mas dako silag panahon nga gigahin ngadto sa ilahang mga gadget. Ingon nga usab ang mga ginikanan mas dako og panahon nga gigahin pod sa ilang gadget. Wala nay panahon pod sa iyahang mga anak, dili kaya ato rang kabataan ang nabuang sa gadget. Hasta ta kita mga dagko. So it is time that we have to implement a regulation to regulate the excessive use of gadget, especially sa atong mga anak, to secure our nations tomorrow. Ato ning palambuon ning maong nga klase sa balaod kay dako kayo kini og epekto og tabang sa atong mga kabataan. Kini si Kuya James sa ika-189 nga edisyon uban sa pwersa sa 1TV channel. Mayon kanyo daghan kayong salamat sa inyong padayon nga pag-uban ug pagsunod kanako ug pagpadayon kanako diha sa inyong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing.
Ipata, Shalom, and Emmanuel. God bless Misamis Occidental. Padayon kitang tanan sa pag-asinso. Daghan kayong salamat. Tungod sa katuyuan nga gusto namong ikaw masayo sa mga panghitabo sa kalambuan ug padayong asenso sa atong probinsya sa Misamis Occidental, imong nalantawan ang Kisaw sa Probinsya. Kauban si Kuya James Daguman nga nagtuki sa nagkalain-laing mga opinyon, komentaryo, panglantaw ug impormasyon nga mamahimo natong kaabay diha sa pagpangalagad nga matinud-anon sa katawhan. Kisaw sa Probinsya. Hangtod sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong paglantaw. Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang 1TV channel. Daghang salamat 1TV Management. Sa matag pagkaon nga ihanda sa lamesa alang sa pamilya, usa sa mga kinaham nga mga ingredients mao ang mga sangkap nga gikan sa Lucky Savor. Ang Lucky Savor Soy Sauce